Gi-propose ni retired Colonel Joey Ampong ang head sa City Traffic Management Services ning dakbayan sa Osamis ang revocation of franchise sa mga motor cab nga makahimog upat ka sunod-sunod nga violasyon aron mag-amping ang mga motor cab drivers nga makahimo og mga violasyon sa kadalanan. Busa iyang gi-propose ngadto sa sangguniang paglungsod pinaagi ni Consel Archie Romero, ang chairman sa Committee on Transportation. Laing propose ni Ampong nga himuong one way sa tanang higayon ang dalan gikan sa panimalay ni Ilbitan padulong sa may video aron malikayan ang kalibog sa mga motorista nga dili taga Osamis. Kay nung duman ang Feliciano Street gihimo kining one way sa adlaw nga tingklase ug open kini sa adlaw nga Sabado ug Domingo ang maong dalan. Ug ang dalan usab sa may PLDT girekomenda niya nga himuong no left turn ang gikan sa may ati-atihan nga mo left turn padulong sa City Hall aron malikayan ang posibleng disgrasya. Usa sa mga naobserbahan nga ang mga sakyanan nga nagdagan gikan sa may Manabay kung maabtan kini og stop sa traffic mo right turn kini og paghuman mo left turn padulong sa City Hall hinungdan nga mohuot ang dalan ilabi na kun panahon nga tinggawas sa trabaho. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, Dubuldico 5 Dudong Pergamento, Danag sa Dakwayan.